For today's video ay nag-adto mi diri dapit sa Sapa near market just to know what are the aspects aside sa kusog nga ulan ug rason nganong nagbaha ug naglid sa pagsulod sa tubig sa mga balay, boarding house, tindahan, karinderya ug uban pang establishmento. Ayon sa among na-interview, ang gawasanan daw sa tubig is gamay and tungod po daw sa mga basura nga ginabalabay daw sa uban mga tao. Sa makita ninyo sa video, daghan kaayo ang basura and I think this is one of the aspect nganong taas ang tubig ug nagkaklag ang mga kanal. Nato day midri dapit sa highway dapit sa market and only to find out nga hina ang daloy sa tubig diri and ang mga kanal ay naay basura nga maoy rason ngano nagkaklag ang mga kanal ug ang mga drainage. Aside sa kakusog sa ulan ug natural hazard, ang mga basura ug ang kakipot sa gawasanan sa tubig is one of the reasons why nagbaha. Cleanliness is power and be responsible on your garbage. And thank you.